kabarong, manguha mi kohol. Kaya mo ang kaunon. Let's go kabarong. Nangita namin kohol. Madong nami. Ano siya kabarong? Oh, ipakita. Unsa pa ko kohol? Mga kabarong, nandito. Sige kabarong. Daghan ko ha. Isus plastik. Ter, smile. Smile. Wow. Now barang bao. Okay na kaniyan? What's up kabarong? Tara sila barong, daghan sila kuha, ubay-ubay na. Oo, draw. Nauray na ni kamutan ni. Mga kabarong, mao niya siya ang kaunon mga kabarong. Kohol. Sisig kohol, pagluto no, sisig. Sisig kohol. Lami pa ni siya tanang babae kabarong. Bay na nga mong sudan kabarong. Dagudag ko na. Dagko na mga kabarong, di na pareha na mo. Gagmay. Wow. Mga kabarong, may manguha tag kohol kay aron din nata magbawog palit sa merkado mga kabarong. Kini mong sudanon, ang magasto. Labas na mga kabarong. Ay, may na mong nakuha ang kohol. Sige. Sa amin mga kabarong. Yan, okay na kaniya. Mole ba kaborong. What's up mga kabarong? Kaway-kaway na kabarong. What's up bata people? Okay mga kabarong. Okay na. What's up? Sa akin na kaburong. Tas na maka... Piyo na kaborong. Kohol sisig. Ano siya mga kabarong? Kohol sisig mga kabarong. Nagihaon na mga kabarong. Kaon na ni ron. A few moments later. Five minutes later. What's up kabarong? Mga kaon namin. Kaya mo uri ko. Uri ba kaon? Tilo ba? Ikaw na ba? Ikaw, tinaw sa dito. Kadem. Kaya mo ito uri ko. Ano ito ba?
Kumanayong may kaon mga kaburong. Salamat sa pagtanaw sa mong video. Please subscribe. Please subscribe. Goryo Burong. Add button. Add bell button mga kaburong.